Magpahay mo! Paano liato mo dire? Yati, wak siguro ng buang ay. Otang ina ning aswangan eh. Ang uban na aswang ba, mahimo mangiring. Anong kani mahimo mo siyang isda? Yati ko ni mga bataan niyo, ostong sa baa ba? Mabuyagan na ni diri ah. Lain ba ning kalasangan kay tawaan ba ning lugar ah? Tanawa oh, napoy nagsunod-sunod sa mga dingon nato. Yati, kisa may gisundan-sundan ani? Naman siguro abyan sa mua. Tabi. Ya. Yati, musturya di ka? Ya, asa tong kauban? Ha? Kauban dita? Oh, kauban to. Huy, pag matawa ko'y kauban kapri. Ay, sigsunod sa ko ba, mabuyagan ko. Yati, murag lain man akong paminaw diri. Murag lain din may tabo nga di maayo ba? Na, murag na di kanon mayabuan ni ba? Tay, dugay baka diha tay. Matay, ugma patamabot sa pulse ani. Unsa man ning lugara diri? Laboy, daghan man kayo glamok. Ay, reklamo diha. Akin, nindot. Pag abot na to dito, nindot kayong pulse. Hindi ka magmahay. Daghan kay glamok oy. Ay, sige, reklamo. Tara. Ah, wala po na dako kayong lamok. Kasi lamok na. Ugat man na sa kahoy. Tara. Tang ina ni mga buangan ni. Isa rin akong wisron. Unta mga lumos ng duwa. Yati, krepihag yung lugaran ni. Uy. Na! Ano na may buang diri? Bakit? Kasi pangit. Animal ka ha? Bakit? Kasi ingan mo? Bakit? Pangit. Pre! Pagsaba-saba diri kay mag-enjoy ta! Naapa ni mga tawanan ni oh. Gahay kay mga ulog hinagdi magsaba. Pre, sig mabuyagan ta diri ba? Banna kita. Ay kabalakag buyag natay kauban albularyo. Lain na ning grupo hoy. Kita may tripan ani. Pre. Oy, mga tropa ni mo na pre. Oh, kana sila tanan? Palihog lang kung ingon pre nga di kay magsaba pre ba kay tawaan ba ni lugaran ni. Masagli na sila, di man sila mo tuog tawaan. Bibitang mo tuog mabuyagan ta diri. Mabuyagan man na yung inanang naunga. Tarong ha. Sige, ingnan ako. Aw. Hoy, di mo pagsaba! Lam. Hoy! Patay. Makagawas na din ang buwang. Magpahay mo! Paano liato mo dire? Yati, wak siguro ng buang ay. Potang ina ning aswangan eh. Ang uban na aswang ba, mahimo mangiring. Anong kani mahimo mo siyang isda? Aw, punita ka na ni bagaw! Tama din yung sumpa na to ni. Aswang dahi ka ha? Sugbaon be? Banha dyo kayo ni mga tawanan ni oh. Hoy, pagilo mo ba? Ayaw mong sa'yo'y saba diri. Ano man day nay? Respeto mo. Kay dili lang ka mo'y nagpuyo diri. Kripihan eh, tiguangan ni. Ganina nakakita kong buang. Karon tiguang. Hoy, ay lagi mo sigsaba diya ba? Mabuyagan nga ni Tab. Ali dong. Pre, may nanawag. Wala man. Wala. Ano oh? Pang, ang salin na ng tindo ko. Wala lagi, gutom na na. Ay sa pre. Say ato te. Ayaw mo saba. Kaya madistorbo akong kaharian. Yati, kita may kasturya na labay. Hoy, silom na mo kay nano siya hantakan. Kaharian! Sorry. Hoy, paghilom na mo ba kay nano siya manukan? Kaharian! Manghiram kang sugbaan? Hoy, para masin yun nagsugbaan be. Buguan eh. Kaharian! Kalatian naman guni, asam rin ka man to. Anak ko ba? Ayaw saba kaya madistorbo akong kaharian. Taga magtiruan di ka? Kay layo mo na no? Dabaw mo na, Dabaw? Nalagot ako nimo ba? Kung sa man ninyong gusto, pabahaon ko ni sapa para makalumos mo? Saba niya, istorya pukag magic. Hoy, Usa may istorya ng tawanan na. Wa na, gutom ra na. hoy, halin na, mga ligo na ta. Kalay lang. Hoy, maligo na miya, bahala na ka di, hoy. Sabab na nila oy. Yata, gila ni mga buangan eh. Yati. Kani may diwata.
Dahil ginambalan nyo ang aking kaharian, magbabayad kayo. Yati. Murag ako naman sige nakakitaan eh. Murag ako rin ito, di ay diri ba? Ala. Bisa lang ba na ano? Sige, ketawa pa. Mabuyagan juga sa diwata. Pasnaya, sige magkatawa. Hala, patay ba'y gipawiran? Tagam! Gaba! Gago! Tanga! Inuti! Sabaan man, merisi!